mga kagahi, madsong adlaw ninyo tanong, welcome sa channel. Para ako maka-vlog sa buntag. Kuan na, hapon gabi na gajud. Ha baron? Undo ning tanaw sang vlog. So, karon nga adlaw, very stressful ka adyo kay grabing kurata na ganina kay ingon magsinanay lagi ko na i-admit nga na. Nakurat jud ko unja. O pasbo ko itog kay si Bibi kay gi-injekan man lagi gahapon, BCG. Gakuan, gabisgo, gamoy maoy. Diha naman gipatog. Awa man na patoga, natog raman nag-ija. Da magmata na po na tibok gabi, kay natog na tibok adlaw. Alas 6 na mas hapon na, sige pagkuan. Nga na siya, mohilak na si Jay, nga na, babura ba gabisgo-bisgo, gisakitan siguro sang tusok. Mo na ako, syempre, wa pa ko kanap ganina. Andiyan, nakadawat pa dyan balita, ang sinanay ko na i-admit ko na, nga na, dira po ng kulbaa. Hindi mo ko pwede. Huwag ako'y muuban. Kay, huwag ganyan na adyog ang samad na apoy bata. Kuan sina na gisakitan si Jahang Dari. Diya, nakulubahan po sila. Kay abi nila og kanang ma-stroke simba ko ba. Kay, taas malagig dugo. Diya, naman sa maintenance. Uy, hala ning brown out na po. Hala ka na buang, naglamok dani. Kada gabi naman eh. Ngayon na ansa naman yung buhi ko. Uy, nabay bata, malamok ka ni. May itak ba dyan ni way hangin. So pa guys, kining brown out. Balik na po. Nabuang na. Grabe ka stressful rong adlaw. Diya, sinanay dari. Niyari na ito ba na buntag? Nagpa-check up dari center. Nigirisitahan ra siya og pain reliever. Kaya wak man ko na pa dyan symptoms nga. Karang malipong, naglutaw ag anan-away nga na di mura kampante ra pag taga center nga basing ko arthritis or stiff neck ra. Diya, pag uli nila na mo to girisitahan ra siya kuan pain reliever nan sa pag-abot sa bahay kay ni sakit man jud kunog taman napingit man kunos nanay kay hilak man jud sa kasakit di dar na pud tawag do ko pag ambulansya daw sila lumiro kay ako ra may naa kay mo lagi to pagpanganak na nagandam po og lumirog ambulansya kay kasog emergency. Nga dug number. Sila ra hindi patawag harang gitagaan kay gang bata pud nang sige pud maoy. Mo to nakatawag nakuwas na nay nadadari center. Da mo to ila pong gi-assisted to. Sa kay wa man lagi na nay sintomas nga ingag ka ng hypertension jud ba? Hindi pa balik na pod, obserbahan ako no pod. Mo tong dari sas nanay. Asang gipatog dari, alas 12 sila ni abot dari. Mga alas 4 pod mata, igda raman. Dan na ma-aircon dari. Gibintaha ko no pumating nanay, girisitahan na pod sa glain nga kuan. Pero labor katong Panadol ba to? Nabintaha ko no. Matong pag alas 4:30, gihatod na mos nanay dito sa family house. Naglaag pod Miss Dalton. Ganing lahos pud mi sa kananan sa ila mama. Ang mother-in-law kay nagkuha mi sa ang order sa Shopee kay order ko sa Shopee og diaper. Kay kuan man di naman maarang ni sa newborn. Dali ra man kaadyo ning piot. Mana ning palit ako small. Kaya gamit kay Unilab sa IQ kay nag-rashes man sa IQ. Mao na nga nag-change na ko og Unilab hinulwa kay wa man to yung gigamit tong Unilab. Katong just mga niagi, wa man sa nag-rashes ja. Nag-EQ na hinuon ko. Nag-rashes na hinuon siya. Mga nga mag-Unilab na lamang ko. Diyan palit ko itong small nga size. Ang ipang pilag mga hinayhay ni Undoy kay kadadla mas Undoy mang laba. Aron di mapundo. Kasi sige man kong ilis ni Bibi kay kanang usahay og tissue mo lang mag-isang ihi. Mga nga na ba? Kanang mag-ilis ko ni diaper. Mag-ihi bito na siya. Pero nana ko ni ba ang teknik. Punasan di ko nagdari og basa. Aron ko nang mangihi dan ay haabrihan. So pa ko kay baw kay dito na ko abri mangihi bitaw na din shoo. May nga na pasay sa nina man si kung ilis ni sa nina. Mama na ang mga kasagaran ipasuot ni kay luag man. Salamat din ni Ate Marisa Esparas vlog. Napod Zay vlog si Jam naghatag. Tugay na napakita ni hinatag ni Auntie itong gikan sa US apang ipakita ni Juron kay labog na ka lugar ko kay labog na to gagatong bata. Ay, mag-unbox tay pud ta karon datong Shopee nga items nga hang gi-order.
Daghan ang hipuson, zara, karon pa jud ko kasuway kay nagajud maapas. Kay ag bata, ang newborn kay grabe dyan ka demanding. Sige rag, tabibi. Sige rag. Kana bang halakilak. Gusto man si Jag magsige ra migakos, labi na karon nga na sa yayay. So isa magsige ra migakos ko ha. Karon ang ipakita ninyo gang nadawat gikan sa US. Dara gikan ni Antinita, daghang salamat Antinita. Oh. Agitan mga apo, ipagtagag nga ni sa mga pareho-pareho sila sinina puhon. Mawahi lang mas dal to nagsuot kay gamay pa man si Ja. O pa niya malabhi. Mata nagbibi, nagtingog na. Yeah. Pang November, oh, Paris pud na. Anja na pag ito'y daghan. Yeah. Wednesday, tulo ni sa kabuok na yan na, pang 1-year-old na ni. Depende, dakuan si Dalton, masuot ni Dalton, bisag wa pa siya 1-year-old. Maura to. Daday mga sanina ni Dalton pang 2 to 3 months. Mapapun ni malabhay. Mao ni hang labhan og mapuhon. Og matuog siya. Daghan pa ni. Dadapoy yung mga hinatag sa taga-church. Mga dagko man ni siya na. Mo nang mo pa naagi ko ana. Wala hinatag ni maguwang ni Undoy. Ate Jean, salamat Ate Jean. Kani halos na daghan. Ja, wa pa na nagi gawas kay pangkuan pa ni mga 6 months na siya ba. So, mora to. Derang bigmas nga atong gipangita na di. So, na hanang gitaguan sa thank you ka John Tinita Daaring imong gipanghatag para ni Bibi Dalton. Lipay ka dus Bibi Dalton na ni. Pero mas nalipay dug inahan. Apa nang taguan daan na nang isabay glaba ugma sa katong mga pang 6 months ni baby. Ha? Ang sanina diya. Isabay ni ugma. Isabay ni mo? Oh, maglaba ko ugma. Ako maglaba kay na ako'y sabon nga gamitin. Kari po din ni nagawa niya ni Bibi Dalton. Napagyapon ni Ate Jean. Di dahil jaglalimong na kay batang gamay. Kay ultimo lagi paghipos sa igdaanan aron nang isure. Himuon di na mahipos. Majugan ni kanatuog pero sigurado ko magmata na na unsa. Magkaon ako pa ni hapon kay kamata na na litso na magduduwa. Na mura. Wala bahaw. Ay gamay. Wala ka na. Kani natag puning antining baga mo na nagamit-gamiton karon og maglakaw ni. Hoy, dadabi hinatag ni. Pusing og ni mamurot. Daghang salamat ka sa gihatag ng sapatos ni Bibi. Sakto gud ni Bibi karon. Alar lami arba. Gani nagay kahinabo mo ni gani na pagkuha ng parcel dito sa Wikas na. Pero ka cute. Magduy gamay. Pasuot ni na ni Dalton. Madyo lagi matuog na sa Sabados gabi karon Domingo makasimba. Mi musimbam ta mi das Domingo. Na nabuing. Sabados gabi wa man hinon matuog ang utok naglatagaw pagkabuntag sa markog igbok nangatog na laman mi. Yung jag tumbahin ko dito simbahan. Og makuan gani ani pasot ni Dalton ni kasandi matuog na sa Sabados gabi makasimba ko. Thank you ka Adjo Busing og ni Mamrot ari regalo. Nani try na. Ani panghawas kay haman ning giduda kay naglag lagi ni ganina sa pamilya us dagatod din na nani. Ana pang ibalik dari. Dada gani ko biskwit. Uy. Dada ko biskwit kay yung abdan tos kalipong. Ano nang natay uot. Okay. Alcohol. Napigi kuan si Doc nga ipabutang si jang kunot pang prevent og rashes kay nagsugod-sugod mo to kapuway jang kunot. Mao ni Drapulin pero ako kay bog mapalit man ni Ninjo og Wiresita. Pero kare dai diri mapalit og Wiresita kay kuan man ni antibacterial, antibiotic man ni. Kani ako kay bawo pero giresitahan mi ni Jadani. Salamat ka to Doc Bon, dari mo hang mga kuan nakatabang kay kare nabinta agi jang katong kuha. Hapit na jud to si jang mo grabe, agi jang bugan. Kari mo dyan nakapagang, dyan isang bagas po, ning alibyo ba sa po, ning gamay ba sa po ito dari? Dala isang card ya, immunization record ni dyan sa RHU. Mo na yung dadun. Kuha, nagsunod ni dyan nga to po, kuha na naman half month si dyan. Agsunod sa bag, puro na mga ingani, mga diaper, mga tissue. Gapas may pang-ilo na, nagdadagan ni po ko si dyan Cetaphil. Murag mag Cetaphil na gadyo ko, ning palit rami na rin gamay kay suwa dyan lagi, kay mo po ni Grisita dyan do, kung dyan nakapalit mo ko itong Baby Dove.
Mo na nga. Ning palit sa lamang ko gamay diri adun sa sila kay murag kung sino jud isang naong hamis jud. Mo na nga palit ko na og mahurot mo palit ko nagidapog ko og pads kay nagsigi pagyapon ko bleed pero di nakaadyo ingon og grabe jud kasuga. Salamat mo na rin antinita taning bag sakto jud kaadyo kay biglang jud na ka nang lagaw ng mga gamit ni bibi. Dag mga kuan ni bibi guys mga sina. Arang ibutang sila mo daanan kay gamay ra mo ko ni ang puy-an dari. Gamay ra ni nga bye. Studio tayo para sila. Mo nagharap ang gikuan ang mga space pa. Gidaginit. Kaya arong di kita magtiot ya, nalaman gibutang sila sa aming higdanan. Yan na. Harap ko tunog ka na na manginahanglan ko. Pakitan sa demo na mo CR. Sa pati pa siga agsuga. Ano na yung CR. O pa pong makapanghinlo. Ulit sura pagpaslak kag amang mga gamit na jarang bulingan na. Undo pa dyan ng flash kaya orang naghilo. Ano, dyan ay shower. Pag ang sagsaga kay mahal ra ba kurente. Diyan ka ni. Mo ni exit. Ngit-ngit na hinuon. Nada na ihayhad dyan na nailabhanan na ngit-ngit na di na nyo makita dyan dari. Day, abo ha may sagada ni. Ay. Napay basura wa pang undoy magawas. Nipalit na pus undoy og kahoy. Kay magluto medya na gibutangan pud nilag sagangan nay kapadas nga nalata wala ko ning kaon kay gibuhuan na mag ani nagbuho na ilaga ba. Lagi gawas pa ng undoy ng trash wa pa mi nakaluto sukad ug sudan. Nang laba mapus undoy din ja oh. Wa man makadag hanger pa to apas ba gaba. Gipangingan na ra laman ni ja tapos gani mga dugang panglabhudon. Na may tubig na nakusog magagas. Di free ra pud mig tubig sa tag-ija. So aga mo rang bayaran dari kuryente ra og rent so madyo na laman. At least nakatipid-tipid bigamay sa kuan tubig. Kaysa gazedwa gazay kuan pag nato kay kuryente. Jawa pa gani pud may kurtina nga lamang gibutangan og kanang habaw. Kay aramang inita musud mag-init jag aircon di bubugnaw og dali-dali. Grabe na nga pa kadyo yung mga hipuson mga kagahi. So karon kalabog na tuog pa jag bata. At ang aprihan ring box. Di box. Ari ratas daplin kay nas dalton dadto. Ya. Dyan naman dyan ipay na magkalat na kay di lagi maapas o hinlo. Kasi uloy po na ako yung mga lapon-lapon. Na isay ako rin mabilin dari. Dagbata dito rin gabisgo-bisgo. Kung pala ni makarin sa pagbalhin. Una laman itong mga importante dito. Hidaanan. Nga sa dina. Mga kwanda na na ma. Kuan. Arin itong magi. Tanaw na ho ang dayapir. Marang pa ni Bibi. Small na nihang gipalit niya. Kaya di naman dyan makikuan sa newborn. Naroon naman ga. Piot. Diyan mo na yung makaangin yung mag-rush. Di dyan ko na. Piot. Siya pa hindi abri na gazud. Oh, mo na hagi pamalit maternal breast pads ganahan ko dani tag 100 kapin man siguro ning isa nakalimot man ko oy basang nabayadan ni 1000 kapin. Ko ani sa 50 ka buoksod. Gamit ka adyo na kay manglakaw migang suso di magtuto. Palit ko 4 ka pusis, 4 ka pieces. Isa duha. Tulo. 4. Diyan ka ni free ra ni. Tagaan ko nilag freebie nga panty. Disposable underwear for ladies. Kitagaan po ko nilag nga ni last was buying guba na bilin wa man na magamit kay maglainin magamit siguro ning maglaag. So thank you kadto daring freebies. Da mo ni kang gipalit nga diaper kay mamanigid ang gigamit. Newborn to karon small na. Mag-open ko dani ron tanawon halanig sa dakda. Duha, 4 ni kakuan Japon pa. Kuan mo gunila bay kuan gunila kanang tawag na kana bang tag upat-upat tulo-tulo na. Ni upat-upat makabrato ka. Dani palit po ko og kuan antibacterial wipe pero di na gamiton sa kunot ni baby. Panginlo-hinlo ra ni na mga kilid-kilid nga na ba. 99.9% of germs ganahan ko na ni karang humuta. Mo na ni 1/8 kapin. So mo ra ni sud sa box guys, mo na ni
Kung ano ni? Di naman lang ako. 1.8 apil ag shipping. Dagko na? Ha? Dagko na? O dagko na ni small mag-abri kung usa kay i-compare sa katong newborn nga size. Kasi siya nagbalik kay sa pala. So, ang shipping mo dahil mo yung nakamahal ko, nung niabot ni Gung 8. Okay. Kuan man mo ka nagidaghan ka rin, magod ang palit ka ng breast pad. Kaya man yung mapalit dahil sa merkado. Mag-abri ko. Ang bata. Natuog ko ah. Nabang yung mga kalat-kalat na mga nilabang undoy. Pato na mapila itong amang agdiunar nagpilit ng bibiga. Singit-singit to. Ala! Brown out na pod. Napuang naman siguro ni. Saksi jud mo sa amang kahimtang kurente dan eh. Sa kada amang dami flashlight. Kanuna na alam ni gabi nga ni padalos kalima pod to. Hamay ang ulan eh. Kani? Pikas. Balik. Ala inta ng bata. Okay. Ngani na laman ta mura ta dani kukwak. Ganda gisa pod no. Mag-open ko dari. Ano gud gunting na nakawa. Aga tong atong mga newborn, murag na pa ko yung mga 20 siguro ka buok newborn nga size ang ihatag sa isong mundoy. Agsuda ni makagahi 30 ka buok. Okay man si Johnny, okay nos ninja dani kaysa sa katong IQ. So money small. Hala di makagyapon ni maaraw. Ay bintaha. Maori ag newborn. Hala murag ura kada kaon. Ade, gamay rin ka adyo na. Di man mo inat. Pagkari kay, inat man na. Kasi? Okay. Okay ko daan eh. Haning hipuson na rin ang newborn. Kaya ang ipada ni undoy, ang ihatag sa ako ni undoy. Suon. Kaya daghan pa ni di ah. Pina ni marang ni bibi kay mag-rashes na si Jadani. Ha? Haning hipuson. Mo nang isuda ari tani mahang ason kay ha man gi-arrange na skilled good. Mo na itong ipasuot ni Bibi Ninja, small na si Ja. Sa isang edad 3 weeks old, small na si Ja. Ipuson po to nang uban nga kuan katong mga hinatag ni Ati Marisa Esparas. Habang ipagamit sa iksong undoy ag uban. Hindi naman maigo ni Bibi katong mga tahi-tahi nga na ang baro-baruan. Hindi na maigo uban. Aguban maigo pa ang ipagamit sa kuan isuong undoy kay ari ra na magtuzak-tuzak sa among pamilya o kinsay mga anak ipagawa mo ra pwede ra man gud siguro aguban kay may man nga di ko na pamhum kay o kuno ilang ni da kami na Facebook ito nga mo ra gud kay baw ay panahon. So gapasalamat gad jud ko kay nagagraduate na gad si Ninja sa kasimana pud intong si tusok ja buntag og hapon inton maghilak-hilak ang kaluoy lagi ja kuan day pud nagsabay pud sa jang pag-graduate is natangtang pud lagi jahang pusod ya ang taguan remembrance asa lang gisurod plastic tangtang lagi jang pusod so happy kay kuan na kananay di na kadusao jang kuan tanatug na gani ja nakalinggawas na betos sa mga sakit-sakit kay grabe sakit sa magatusukan ka. So kani bawasan na ikutan kay yun siya tabuan ko na kay yung brands. Hala man panggi butang sa plastic. Balhin kay ron may aliwang na kasud. So natangtang na pusod ni Bibi. Ya. Sabi ha, namata na sabi ha. Ay. May aliwang na, natangtang na. So, hanin lang yung taguan. Kasi magudri, gisi. Sid lang yung pero sigihan, di ako itong hinlo. Itong hindahang pusod. Kaya pa sa yung totally healed, gadud ba? Congrats, Ninja! Okay, natangtang na dyan. Ang itong pusod, natangtang siya dyan pagka 9 days man siguro ko nila or 10 days. Dyan. Lagi, mga ingan na. So, nalipay na po ko kay agad dyan hiplak isa tangtang rajud.
Importante magudto. Ay, ano man? Mata na.